what does it mean that Jesus is Lord? Unsa may pasabot niini na si Kristo o si Jesus Ginoo? Luke chapter 6 verse 46, Lucas kapitulo 6 bersikulo 46 nag-ingon, nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. Why do you call me Lord, Lord, and not do what I say? Kumusta igsoon? Gibuhat ba nimo ang gisulti ni Hesukristo? Nagbuhat ka ba? Biblical meaning of Lord, nagpasabot kini Master. When we say, Lord, Lord, nagpasabot kini nga siya imong Master. Siya ang owner sa imuhang kinabuhi. Tag-iya sa imong kinabuhi. Siya ang anaa sa authority. Dili ikaw ang magbuot, kundi siya ang magbuot. Bisan dili nimo gusto, pero kay maumay, sugo sa Ginoo, mando sa Ginoo, wala kay mahimo. And He's also a ruler. Siya ang magdumala. Sa masuging ko na, magbuot sa imong kinabuhi. Now, pamalandong ini. If Jesus is Lord, diya sa imong kinabuhi. Kung si Kristo Ginoo man, diya sa imong kinabuhi. He controls direction. He controls the direction of your life. Kumusta ang direction sa imong kinabuhi? Ikaw ba ang nagbuot o ang Ginoo nga gitawag nimo og Lord, Lord? Daghan mga Kristohanon, moingon nga naman si Kristo sa akong kinabuhi, pero tanawa ang direksyon sa iyang kinabuhi. Marag dili man si Kristo ang master, marag man dili si Kristo ang owner o anaa sa authority sa imong kinabuhi o ruler diya sa imong kinabuhi. If Jesus is your Lord and Savior diya sa imong kinabuhi, siya dapat mag-control sa direction sa imong kinabuhi. Bot pasabot na musunod ka kung unsa, kung asa kaniya dalahon. Kung unsa yang gusto nga ipabuhat diya kanimo. And He defines truth. If Jesus is your Lord, diya sa imong kinabuhi, siya dapat mag-define sa kamatuoran. Diya sa imong kinabuhi. Tudluan kaniya kung unsang kamatuoran. And He commands obedience. Siya magsugo kanimo nga ikaw magtuman. Timan-an na to. Christianity is not self-improvement. Kung saan ang Christianity, dili siya self-improvement, but it is surrender of authority. Ang Christianity, mao ang pagtugyan sa otoridad diya sa imuhang kinabuhi. Na if He is your Lord and Savior diya sa imuhang kinabuhi, siya dapat ang dunay authority sa imuhang kinabuhi. Siya dapat magbuot sa imuhang kinabuhi, dili ikaw. Kaya siya man ang imong Lord. Unsay pulos kumuhing ka nga, Lord, Lord. Mo na ingon atong gibasa ganina nga gingon diha, why do you call me Lord? Usa ka pangutana, anong gitawag man ko Ginoo, Ginoo? Ganong gitawag ko nimo Ginoo, Ginoo, pero wala ka mo tuman sa akong gibuhat. So even si Jesus Christ, nakapangutana siya. Anong gitawag man tuod nimo siya o Ginoo, pero wala man ka mo tuman sa iyang sugo nganha kanimo. Now, pamalandungi ang sundalo, even ang pulis or anaa sa men in uniform. A soldier does not negotiate orders with the commander, with his or her commander. Kung unsay sugo sa iyang commander, dili siya dapat makipag-negotiate. Namingon siya nga, kanang, sir, pwede ba lahi lang sugo? Kuyaw man nga dapit. If your commander, maingon sa imuha nga, Sergeant Pedro, aduna kay mission, ikaw ang mangulo sa platoon nga mangita sa mga rebelde diha sa bukid sa Basilan. Namin ka matay. Kuyaw man kayong lugara, maingon ka nga kanang sir, pwede ba lahi lang ang sugua siguro? Katong medyo isog-isog pa sa kuha siguro. Or maingon ka nga, master, sir, basin, pero di man ako kaya, sir, kay nako gibati. Or lisod man kaayo. Ha? Dili ka pwede, dili mo pwede i-negotiate. Unsay imong buhaton? If your commander give you order, you should obey. The soldier must obey. Wa siya mahimo. Kung mingon ang iyahang commander, mingon siya nga, mao ni ang imong mission, madto ka ning lugara para dakpo nimo ning tawhana. Bisag kanang tawhana usa ka notorious
nga killer, pero tungod kay imong mission dakpon siya. Dili ka pwede makipag-negotiate. Na mayon ka nga murag isog pa man na sa kuha, sir, dili ko madto. You should obey. Because if you disobey, unsa may mahitabo, he is no longer functioning under authority. Kung ikaw dili mutuman sa iya, siya wala naga-function ilalom sa mao nga authority. Isa bagay mutuman God kung wala siya pagbulutan sa imong kinabuhi. If the Lord or if the Lord has the authority over your life, you should obey. Because first, imo man siyang Ginoo. He is your Lord. That's why, ingon ang Bible bitaw, why you call me Lord, Lord? Pero wala nimo gibuhat, akong gisulti sa imo. Mahimo mang kawang ang tanan. May ka, Lord, Lord, niya pagkahuman, dili ka mo sunod. No? Why you call the President of the Republic of the Philippines kung dili man di ay kasundon? No? For example, sa mga kasabok, mga kaguliyang karon atong madunggan ng mga balita. If the President, ningon siya nga wala man ko nagsugo ana ng mga kasamok diha pero naay niadto, naay nagsamok. So, kang kinsang authority ang iyang gisunod? Ang president ba o naay laing tao nga iyang gisunod? So wala ga function o wala ga sunod sa under sa mao nga authority ang mao nga tao. So the same pud na sa tuwa, kung dili ta kabalo mo sunod sa Ginoo. So why we call him Lord, Lord?